Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa City of Naga kalabot sa nangamatay nga mga iro. Matud sa hepe sa kapulisan, Police Lieutenant Colonel Junel Kaadlaon, nagiplanuhan ang pagpaubos og necropsy sa namatay nga mga iro aron masuta kung unsa gyoy hinungdan sa ilang kamatayon. Abagan sila sa Island Rescue Organization usa ka NGO nga nagpakabana sa mga hayupan. Nunot sa nagpadayong investigasyon, gipabalik sa lugar ang mga investigador aron pagkuha og dugang ebidensya nga magamit pag-ila sa suspect sa pagpanghilo sa mga iro. Wa pa mailhi ang tao nga nakuhaan sa CCTV footage nga nagpakaon sa mga aspin. Samtang si Dr. Jessica Maribuhok, Cebu City Acting Veterinarian, nagpahinumdum nga dili gayud tubag ang pagpanghilo sa mga iro aron pugngan ang nagkadaghang populasyon sa giingong stray dogs. Matud ni Dr. Maribuhok nga iyang nakita ang videos nga gipost sa mga netizens sa kahimtang sa mga iro sa City of Naga sa wa pa kini namatay. Ang nagbuwa nga baba ug ang pagkirig-kirig sa iro, mga simptomas gayud nga hiluan kini. Doon na siya tambag sa mga pet owners nga makabantay kung adunay ingon niini nga sintomas ang ilang mga binuhi. And of course, first contact the veterinarian. If wala ganita like evening na, late evening na, wala 24 hours dyan na veterinarian, I suggest karon sa mga areas is na adjud sila activated charcoal. Mapalit na sa mga pharmacy. So kanang go activated charcoal is mo na way na mo absorb safe ra na siya masking sa tao. Ipainom na siya sa dog.